Pari nga gingon ng ulata og 15 anyos nga PWD gipasakaan og kaso karon lang yung hapon. Kinibisan pa man sa pagdumili sa inahan sa maong minor de edad pagpasaka og kaso batok sa iyang kura paroko. Si Chona Carion sa report. Formal lang gipasakaan og kasong kalapasan sa Republic Act 7610 kun Anti-Child Abuse Law si Father Decoroso Kokoy Olmilia, kura paroko sa Nativity of Mary Pari sa barangay Canduman. Kini bisan pa man nga nagdumili ang inahan sa pagpasaka og kaso kang Olmilia ug gani nagfile pa kini og affidavit of desistance. Apan ang kapulisan ug City Social Welfare Services na ang nagpasakag kaso batok sa Pari gumikan kay usa ka minor de edad pa man ang biktima. Ang inahan sa bata gingong mibalik sa kumbento kundi nagsilbi siya nga kusinera ug nahadlok nga mawagtangan siya og trabaho kun mopasaka siya og kaso. Apan disidido gyud ang batang dalagita nga mopasaka og kaso. Gida diri sa mama telling us nga dili lang siya modayon o ganang kuan kay ganahan lagi siya nga i-settle na lang and all that, but when our social worker talks to the child ganahan man gid ang bata. So in fact, ni ana man ganito gyud ang bata gahapon nga kanang dili ba daw siya maluoy. Iyang mama referring to the mother kung di ba daw siya maluoy sa iyang situation. Ang minor de edad temporaryong anaa sa kustodiya sa CSWS aron mapaubos sa stress debriefing o counseling. Every time istoryahon nimong bata marami siya magkurugod, so makakita gyud ka nga traumatic sa iya. Later on, we might refer her to another institution nga naagyoy haom para sa iya nga kanang tabang. Chona Carion, Balitang Bisdak.